Hmm. Pwede. Pwede si Magic. Oh, nah, kok sunod ba? Padol ba padol? Oh. Bugawas di siyang. Kuan yun eh, ako kay Luwag, may tanawang lawasan ng luwang, bangat ng kuan, kana? Tara ko ana nga, pasunod ba kayo ng yunani ka na kao? Ako po sa pagtrabaho. Nah, dia lagi nang pasulod. Asa nang taron? Ya, gaan kan aku gatos. Oh, dia teman. Oke. Oh. Lagi mo sulod. Gaan kan aku gatos. Oh. Ipasulod dan. Na. Oh, ipasulod sige. Kus kag tayo. Sige, kus kag tayo. May gusto na mo. Sige. Sige. Ano makura sa Kus kag tayo. Sige. Kus ka. Adi ka kag gatos ron. Ay. Ori. Laku. Mulak po senang, mulak ka kasi. Sulay. Ani gusto lagi ako. Muka was gani. Ipasulog ya katakan karang segatos. Ano palat yang makatong makaon. Oh. Dili, Roy. Ikaw kay tagaan akong segatos. Sige. Nah, sige. Nah, sige. Masa mana? Imo lagi pasuludaan. Woi, bayar, woi, daya ay. Adi juga kesagatos yun. Asa nang taron? Ano ko? Alik kay. Challenge kay. Tagaan sagatos. Ang makapasulod na ng sarsa. Ang makapasulod ng sarsa. Tagaan kong sagatos. Wala kay kwarta. Lagi. Ayo, ano? Pasulod. Nah, asa nang to? Nahulog. Mo na, adi na kong kuha to, kapoy. Nah, sige. Sige. Nah, di. Ko daw. Oh, sige. Oh, dito. Sige. Kusga. Oh, ano? Sige. Kubrag si ko lagi. Yun na. Sige. Dali ah. Joy. Kaya sagana ko sa gatos. Ano po? Gatos. Sige. Uwas ba jogo? Yan ang isang masunod kay inigbaran sa hangin, mukha ng hangin. Sige. So lagi mo. Imot, pasunod anot. Na. Ako daw. Sige. Masunod ko na ron. Oh. Kagagana ko sa gatos. Oh. Visit. Ay, ang hangin. Oh. Tulog ka daw. Oh, sige. Sige, pasulod yun. Wala labot na. Wala labot. Iwo, pasulod na. Ano, pasulod na daan? Amor ka. Wala pasulod na daan. Ma'am, niyo taklo dito. Hindi, sa baba. Hindi, baba. Ano na, araw masulod. Ay, jong. Marunong ko. Ano na, masulod. Sige. Ano na,
Mana yang masuludnya? Coba babaan lagi yun, babaan. Ada abang tak eh? Magundang ta? Bisag jud unsaon dili jud mo kapasulod anang sarsa sa botilya. Wa jud mo sa gatos.